RMN Drama presents Handumanan sa awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Sudlon 2, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Manoy Nonoy. Ay, kakapoy. Ini kay gini na ito sa uma. Santang nananaw mi. Nakaluto na ba si Kati? Gutom na ko na. Wala ba kung kaingon niya gini nang mapawalik sa unto? Talo sa bayan na kumanin unto. Ito, kamugod tao siya. Kao barang akong ako. Wala na ko ito gawa. Uy, asa marot? Uy, may kapon na laki akong anak. Sunsumay. Kinuha ko. Kati! Kati! May nihagsa sa kilid sa mong payag. Ako tanaw. Magdali ko. Hoy! Kalanay! Ando na ko! Balik ka rin! Balik kitigbaso ni ka! Balik! Kasilo ako pa. Huwag kibuot! Nagpasakas ka kayong laki din, bay! Nagbuhat ng milagro! Nga nasayang ka magyot unda! Nga may bata kang kauban din, bay! Ako magkakipakatawag balik ang bata. Huwag siya makakita. Huwag kibuot bilang ko sa ako! Asa may ito ni mo gibutang imong hustong kabuot! Unsa ba siya problema, anak? Kung may laing lalaki ko ipasaka din sa bay. Uy! Nilagipay-lipay raman ko. Nakatuog naman sigod ang bata. Punta! Gihimo niyo motel ang atumbay! Huwag yun mo na nga magkabisit na! Kung buhi pa itong imo ina, di kita na may tabo ni mo! Nagpamabdos ka ng lalaking minyo! Huwag ang nahitabong ibiyaan ka! Karoon na sad! Nagpahilapot na siya! Kinsa pa itong lalaki? Gamilit, gigit bintana! Ha? Kinapsal pa ito? Matigbasan ka magino? Kinsa naman sa ito? Ha? Si Joy ito pa. Taga-diin naman sa ito? Taga-Kantipla. Kinuo ko mong anak ka! Katagmanan! Nihilak lang akong anak pa. Ito, na po pa. Sorry. Saan ko ba ning anak ka? Saan ko ba yung taon ng matarong ang iyang utok? Manoy, nasayop ka na gyud sa imong anak. Gamay diferensya sa panghinauna. Dili magud na siya normal. Hangtod ba karon? Wa pa mo makadawat? Nagidawat ko naman Ang ako ba nga tingalig? Nausab siya kay may anak naman. Isali ko maganda niya pagbantay sa akong apo. Sila rin duha din sa bahay, samtang wa ako, kito ako sa uma. Nong, ang kuyaw na lang anak, kay naguyab-uyab naman sad ka na. Ang kuyaw ba kung mamabdos na sad? Susimba ko, ug igo na sad nang paimudsan sa lalaki. Abi kay wa man ay buot si Kati. Nong, bisag kung saon pa ni mo gaid sa inyo. Mugawas gid na. Samtang wa ka. Ay, hindi na sad ka ni maila-ila niya ang lalaki ha. Ngayon na sad gikalambigit. Pag-ampo lang gyud mo, Manoy Nonoy. Nga dili na sad na siya mamabdos. Magsulti kita, Kati. Unsa man pa? Taga-kantip na ang lalaki nga ako nakita din sa ato. Sa imo tumuyap? Oo pa. Ingon siya nga uyab na mi. Ginoo ko. Kung seryoso man siya nimo, paniha siya din sa bahay, ha? Kaya may kigsulti ko niya. Sige pa. Akong inon si Bibi. Kay iyam tong igagaw. Akong inon si Bibi nga panhiun sa ato ang igagaw. Bibi nga dunay tindahan? Oo pa. Dito man mi nakita sing igagaw. Dili ako na. Ako na yung ni Bibi. Magkigsulti kong Bibi. Ha? Nipatol siya ni Joy nga akong iagaw? Balik ka ba ibaw? Nga nagkauya mas Joy nga imo igagaw. Huwag ang akong anak. Ako'y kinupo. Buang-buang ginang akong igagaw eh. Iya gyud ang ginaginot si Kathy ang tawon. Minyo manggunto si Joy Manoy. Manoy, oy mapuslot in taon ng among bongbong. Minyo sa daig mong lalaki. Ginihilabot ni Kati. Minyo! Gitabuangan lang ni ang akong anak. Unsa? Ginoo ko. Kalamit gi patigtaw eh. Kundi pa lang sa akong patigtaw. Ayo! Nagbitay! Dalis ba rin nung? Undi kay pangitao. Kay ano man ka ha? Ikulbaan naman ko na. Tanong magsusit ha. Kung kinsa nang nanuktok. Ayo! Yan, ganit lang, anak. Say ato. Saman? Uy, Alex, ikaw manggudyain eh. Kusog ba ni mo nanuktok? Uy. Na, pasensya din mo lang. Si Kati lang ba? Akong lagyan sa inyo ha, nung nga nagbuyon si Yuta. Wala ko doon lang kay nahadlo ko. Hindi ka nagpati na to ba? Usa! Nakuya pandain taon ng akong pag-umangkon.
May sakit ha ni siya Manoy. Nga wa nimo mabantay. Kay pirmi ka bayang wa sa inyo. Siya ra og ang bata ang mabilin. Imposibleng magutman siya ang akong apo. Magluto mo kung daan sa di ba kumulagaw. O baka siya akong tugunon nga magluto para lang ginahano garak. May pagkaon nga lutunon sa bay. Doktor? Dok, Doktor, kumusta akong anak? May sakit pa siya? Unsay sakit sa akong anak, Dok? Mabdos ka. Mato sa doktor nga naghiling nimo. Wa kay sakit. Mabdos na sad ka. Sa usa ka anak ka, wa na say matawag nga amahan. Kay minyo dito mo lalaki, nga nagpasipa nimo. Pa, mahal ko ni Choy Choy. Ingon siya, magpakasal siya na ako. Nga love ko niya. Dili ka niya love. Dili siya mga asawa nimo kay minyo siya dako. Ano yung gibinuangan? Mahal man ko niya. Mahal ko niya. Dili ka niya mahal. Gihimo ka lang yung duwaan. Dili ko ini. Dili ko ini. Dili ko ini. Ay, sumag-sumaga na imo siya. Kati, ang suma. Naglagot ko. Naglagot ko niya pa. Paminaw. Ikaduha mo kining anak. Ikaduha ni mo sayo. Bisag sakit, bisag kumbuot, pero kay amahan mo nimo. Dawatong ko gihapon ka ng imong gisabag. Pagmatngon na yung taurag. Dili ka ng lalaki nga imong ikaipamat. Kamusulti nimong mahal ka. Kaya pinangga ka niya, tinuod ang isulti. Igo ka lang nila pahimudsan. Labi na nasayon sila. Nga may problema ka, utok, wa kay buot. Buang magod ko. Bugo magod ko. Dili ka buang. Dili ka buang. May mga tao lang yung mapahimuslanon sa kahuyan sa uban. Ug sila mao'y mga buang. Ang lalaki may pahimo sa mong kahuyang mao'y buang. Ug gabaan na sila nimo. Gabaan na sila. Ano man ko eh. Huwag kalit ng ikulbaan. Inita mo punta sa bahay. Mabiya ko din sa kumabi. Di lang ko na nakatiwaso na akong trabahoon. Mapauli ko sa bahay. Miingaw man. Pagkatuog pagkataskati ang akong apo. Maghinil ko sulod sa bahay. Salbahis! Noy! May balik ka gini sa amo, ha? Ano pahimuslan sa nimong akong anak, ha? Ay, dali-dali, magsulong siyong purol. Ayaw, ha? Ayaw pagpurol. Kaya putulan di kasi mo, Junior. Di ay sundan ako na, putulan di ka. Ayaw. Balik ka rin. Putulan di kasi imo sa tahisan ka. Balik ka rin! Di ka na tinugdagan sa bahis pa yung gawas nga way purol. Nagkumbitay ang iya, ha? Sa kadro ka nakakita sa kusundang auto patindagan, ha? Di mo ito katapusang higayon nga nakita ko pa siya dito sa amo. Nagpakutan ako sa mga silingan. Wala ay nakitang lalaki nga nisuod sa amo. Sa pagkakaroon, nanganak na si Kati sa ikaduhan niyang anak. Sakit ng tao kaya di parang nako. Pero ako nga pong gidawat ang nahimong kapararan sa akong anak. Dinin lang kutob. Salamat. More power sa amin. Ngayong adlaw ko yung tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang magkatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko niya sa pangalan nga Jayne, may ka-live-in o may tulo na kabuk anak. Taga Surigao del Sordio. Apan ni ako karon sa Butuan City, kay taga diriman ng akong kapuyo. Punto legal o personal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon sa akong kapuyo, nga wa na ko mahibaw kung unsay angay kong buhaton. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Ay, unsa na marang oras, ha? Huwag mo oras dito. Wala na beso ng among bugasan. Wala ko'y malungkot. Ma, kaon ko. Gutom ko. Kinuo ko ba yaw, eh? Nga, papamamoris pa apa ni mo, eh. Dinilang na mo, ha? Mamaylog o bugas sa silingan sa ilang ati Carla ninyo. Nga katong ako amiga pa. Ug bantayin mo mga manghod, ha? Ay mo pagawa sa bahay. Oo, ma. oo. Di pa may bukas. Kay bago pa lang may nakapagaling. Kadiyo ta kay mangita sa kugsudan ng Jayne. Salamat itang kaayo, ha, Carla. Makalungag na gitaon ko. Kaya gutom kay mga bata. Ang og dili gutomon taon. Nga unsa na gudrong orasa. Unya wa pa di mo'y kalungag. Kagabi na aron uy. May inununan pa man diha, pagdana lang pod. Kay base wa pasad mo'y sudan. Maulik eh. May langgani kay ni ata nga dali na ko maduulan. Oh, kan paragod. Unsa man ang naitom sa imong bukton? Bunog na sad na? Ha? Mga anak, sige na mo. Pangunaw na mo, aron makakauna mo. Yay, mga una. Napag-iinunan.
Lami kayo. Hinatag taon ng ate Carla ninyo. Buutan si Ate Carla man no. Maugyod. Manay dali na tumuduulan pag wag kita. Usamaan ni nga dugay na ispapa ninyo. Doon na sa ko. Oh, nanaspapa ninyo ay. Mas papa ay. Paya, ako bog naman sa disiya. Uy. Kandit mga anak ha. Kaon na mo. Kay abdiyan ako sa papa ninyo. Dugay na kable eh. Ay, nag-anda pa yung tangkos pa ni hapon sa itong mga anak. Uy. Parang pamantaong ka na uli. Ngawa naman kayo malungag dire. Oh, ingon ka ni hapon na mo. Iya. Huwag kay gilungag. Namaylo na sa tangkos sa silingan ni De Carla. Bisa. Ang masaba pa man ka nga magikaon na magamo. Ayo ento ni Pirmiha, uy, lito. Oh, sabi na sige kag dango po silingan, ha? Kung naman na ko ikapataong sa mga bata. Kaya di ko magkagwanta, kumingon na nga itong mga anak, gutom na. Kandagan mo ni Bukyaw-yaw eh! Nakakaon na magamo! Nakakapag-istorya. Okay! Manumpang magagalit! Sa mga lingog-ngog kayo! Yung sa nakakaon na, saan pa lagi hapon? Mas bayo pa, aron wa mo'y kaonon, ingon ani ay. Oh, lipasa ka! Ngano padugas ko sina? Wa ka mo'y kaon! Aron tinuod nga huwag mo'y kaon, ingon ani ay! Isuko ko! Ala na yung puno ng inununan. Kana! Klaro nga wa mo'y kaonon, ana! Huwag yung kayo dyan! Umayin natin pa ito sa nana ni De Carla, imo pa yung gaya mo! Tungod kay sabahan ka ng baba ni mo! Paidyo kayong kahimtang diri sa lugar sa akong kapuyo, labihan ang lisura. Usa ka labor lang sa galingan ng akong kapuyo, nya dugay pa makauli, kay makubog-hubog pa, kauban siya mabarkada. Usahay kadlaw nang mauli, ug usahay sad, maugmaan. Ug pag uli sad, magwild pa. Ug kami siya mga anak ang iyang kontrahon. Unya, Paita sa imong kinabuhi uban anang kapuyo ni mga way hinungdan. Uy, biyaan pa na nimo. De Carla, Ako pa ana. Sus, dugay ko na ng gilayasan, uy. Dili ko mo antos anang klasihas pagkatao. Mapiwa pa siya, maayong kita. Nya mo inom pagyod. Unya kung mahubog, kamo pa'y pahimungtan. Ikaw pag yung mabunog. wa masagot ko lang kapaingnan. Hindi ba ako taga dinis butuan. Gidara kong lito dinis ila. Magipaangkan pag kanyag tulo. Hay, ulit na lang sa inyo. Uy, day Jayne. Ug dadaan lang imong mga anak. Biyain ang karahon imong kaipon. Asa ganitong inyo? Sa Lanao del Norte. Oh, paulit na lang dito, uy. Dahil taga dito ko. Pero wa sa kay mga kaliwat dito manahibilin. Wa nang mga ginikanan, patay na sila. Ang uban ko maigsuon, tuan na sa iligan. Ug ang uban, tuan na sa Manila na puyo. Sus, kapait baya daan imong kahimtang, uy. Huwag yun kailan kapaingnan. Kaya tabangan ti kang makapalayuan ng lito. De Carla, Ha? Biyaan na to si Papa, ma. kasi ba kag papa nimo? Hinahimtingon nimo. Atong biyaan si Papa? Kamo, kung okay na ninyo nga malayo sa iyong umahan. Luoy man pud si Papa biyaan. Ha? Luoy man siya. Kay wa na mulungag niya. Hubog baya siya nga mauli. Niya, pwede ka maluin ako na. Nga pwedeng mabuno. Luoy pud. Pero Gusto na. Pasaylo ang kilibog ko ang inyo una-una. Ilabi ka na. Pasaylo ako. Mutuo ka man taon og bata, uy, nga wa na ibuot. Ganang kisultihan pa man gyud nimo sa imong plano. May katungad mo sa sila, di ba? Kay amahan nilang among biyaan. Basig ako pa ni mabaso nila kung ako silang ipalayo silang amahan. Sus, day, wa pa lagi na mga buot. Ikaw ang dapat mo desisyon para sa kaayuhan sa imong kaugalingon ug sa imong mga anak. Day, Ay, sige. Dili gyud ka makadesisyon. Nganini na lang. Ireklamo na lang ng imong kapuyo sa barangay o ipablater ng iyang gibuhat nimo. Aron dili na unya na kayano-yano og dapat nimo. ha? Libog na yung ko karon kung sa angin akong buhaton. Kay abusado na yung kayong akong kaipon. Kung ako sang biyaan, wa sa ko'y kapaingnan. Nga akong pangutana mo kining musunod. O nang pangutana, o sa may akong buhaton ining akong kapuyo, nga magsige magpanapat nako. Pero milang yung ko mabunog sa panahon nga siya mahubog. Gusto pa ipablater na ko siya sa barangay. Ikaduhang pangutana, human ko siya magpablater, kung sa maon niya mahitabo niya, mapreso ba siya? Gusto lang tanako nga mutagam na siya, o dili na mangulat.
Kay siya masagod ang nangita alang naman. Ikatulong pangutana, kitambagan ko sa kong amiga, nga layasan ko na lang siya. Total, di man kasado. Gusto ba? Nga may tulura mami ka anak? O wasap ko mga kaliwat nga kadangpan? Patay namang budang akong ginikanan, ug tuon na sa lagyo maminyo ang ako mga igsuon. Ikaupat o katapusan, gusto unta ko manarbaho na lang. Aparang nakapugong nako, maong among tulo ka mga anak. May ahensya ba sa gobyerno nga magkatabang nako, nga mabinlan ko sa akong mga anak? May nadunggan manggod ko bahin anang DSWD. Tinuod man ha? Palihog, tabangig tamagi ko. Kini ang akong suliran, Jayne. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang inyong mapaminaw matag adlaw sa ato ang programa kini ang Akung Suliran. And para sa katong gusto nga mo padala sa ilahang suwat aron mahatagan og tambag og tubag na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Nasa tay postal address ka 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Unang pangutana, unsa may akong buhaton ining akong kapuyo nga magsigi og panapat nako? Pirmi lang yun kong mabunog sa panahon nga siya mahubog. Husto ba nga ipablatter nako siya sa barangay? Day, husto na in town ng imong pag-agwanta kay di ka punching bag. Tao ka, inahan ka, angay ka higugmaon, angay ka respetaran, angay ka panggaon. Dili in town ka, angay dapatan. Ayaw in town pagtugot nga tamak-tamakan ng imuhang pagkatao o pasakitan ka, maski kinsa. Unsay angay nimong buhaton, una, i-blatter dili sa barangay, i-blatter na dito sa pulis. O pananglitan simbakong masumbagan ka na pod pakurasyon dito sa usa ka government hospital kay para na kay proof and makapamatuod gyud nga gibunog ka gisumbag ka ng imong way pulos nga kapikas dinha og kapuyo. Now, pahibaw siyang giblatter nimo siya nya ingna siya nga kung pananglitan. No, pakasudya siya tarong inadong unsa man dong nahigugma pa kanako dong or wa na. Kay wa naman ko'y na-feel nga gugma nimo, kumo naman lang nimo akong na-feel lagi. Kung saon man ni nato, murag di naman gyud ni sakto. No? Kinhanglan siya mag-usab kay kung dili gani ako di nagyud ko mo hindi jud ko mo advise anang mga kababainhan nga muagwanta sa ilang abusado nga kapares, no? So, pwede gyud nato silang ipablatter ug ikiha. Kaduhang pangutana, human ko siya ipablatter, unsa man unyay mahitabo, mapriso ba siya? Gusto lang unta ko nga agay nga mutagam na siya ug dili na mangulata. Kay siya man sad good ang nangita alang namo maulagi na. So pahibaw siya nga imong gipablatter, nga imong giingnan nga hatagan ti ka sa katapusan nga higayon, last chance ni nimo nga magtinarong ka, di na ka maghubog, more importantly, di na ka manapat, kay dong gihigugma ti ka. Pero ako man sang angay higugmaon pud ang ako ang kaugalingon. Di naman gud pug kumutugot nga imo lang pug kong panamastamasan, imo pug kong kulatahon. Ayaw kog dapati, no? Kay di man na siya ti mailhan sa imong paghigugma nako, di man na pagpangga, no? So, pahibaw siya. Pero, kung despite the fact na na-blatter nimo siya, kulatado gihapon ka, blatter gusab di na gyud pud na pwede, ikiha na gyud na nimo. But you will have ikaw mismo manggod no munang daghan kay itang mga kaso, mga higala nga dili gani may lagsugod, no? Unya ang pulis nay maglibog, unsa namang gyud ni? Gadungag-dungag lamos among trabahoon, nagdungag-dungag lamos mga pending, unya kay nakisan lang, no? Naayo na nawa ng bunog, no? Nakisan lang ni tarong nag-usa ka buwan kay niingon ning promise unya kahuman mubalik na sad unya wa na lang pud ninyo tagda, okay na pud sunod na pud balik sad the cycle continues, wa gyud kahumanan. So muna kinahanglan mo decide gyud mo nga unsa man mukiha na gyud ka kay ang kana man kung pagkiha na pud ay certain consequences, mapriso siya or magbuwag mo nya di man gud pud na ingon nga kay abi nakihaan nimo ni tagam na kay makagawas na sa prisuhan, no? Unya kwan mabalik na pud sa dati naagi uban pud nga di mausab. Of course naapoy uban nga mausab man gyud pud, bawa man sa ta magingon nga wa na lang gyud poy tawo nga di pwede mag-usab, but we're hoping gyud nga kanim gyud imong kapikas it will be that person nga mausab. Sunod yang pangutana, gitambagan ko sa akong amiga nga layasan ko na lang siya. Total di man mi kasado, sakto ba? Nga naa mamitulo ka anak ug wala sad ko'y kaliwat nga kadangpan, patay na manggod akong mga ginikanan ug tuwa na sa lagyo na minyo akong mga igsuon.
Kung imong mga igsuon nakahibaw na sa imuhang gidangatan karon, di ka kanila pull outon, no? Di ka na nila kanang resbaka ng imuhang kapikas karon. Now, ang ako mangong pangutana nimo kung gusto gyud nimo ba? Gustuhon gyud nimo, dili ra kaning paggawas nimo sa imuhang kanang kapuyo, no? Kanang imuhang relasyon karon. In anything, no? Sa mga naminaw karon, di ba og ato ang gustuhon gyud? Naaamang gyud paagi. Pero og di gani ta kumbinsido or di ta ganahan mo buhat, daghan kayo tag rason. Sama sa kay ang bata, kay maluoy ka sa bata. Tinuod bitaw luoy ang mga bata. Kunya ikaw di ka luoy. Lami ang bunog. Di ka maluoy si imong kaugalingon nga sigihan lang kag sumbag. Di ka maluoy si imong kaugalingon nga di nakarespetaran. No, ulion lang kag gadlawon. Sumbagon pagyud ka. Unya, maski pag moingon ka nga siyay nangita para ninyo, di man pud tingi ka bakol, maski pag bakol ka. No, I am sure makapangita pa man pug kag panginabuhian nimo nga kaya man pud nimong mubarog. Sunod, ngano di ay magbuwag mo? Di na siya angay mohatag suporta nimo? No, nga ang balaod gamando man gihapon na kay siya may amahan na ng mga bataa, maski pag di na mo magpuyo, obligado magyapon siyang musuporta. No, so muna akong gingon, kung gustohon, pwede. Pero og dili daghan kay itang rason. So ang ako pagyud nimo Jayne, klaruha sa imuhang kaugalingon. Dapat ang imuhang utok, ug imuhang kasing-kasing, imuhang huna-huna, kumbinsido nga moingon jud ka nga di naka husto na, dili na ka musugot nga ingon anion pa kapag tratar ug mubangon ka ug kaya nimong barugan ang imuhang desisyon ug kaya nimong buhion ang imuhang mga anak, no, away from your very violent nga relationship. Ikaupat og katapusang pangutana, gusto unta akong motrabaho apan makapugong nako mao akong tulo ka anak, may ahensya ba sa gobyerno nga makatabang nako nga mabinlan akong anak, may nadunggan manggug ko bahin sa DSWD pa, diba? O naman ay mga daycare center, na may daycare center ato ang mga barangay, no? Nga pwede na to mabilin ang bata or pwede man sa tag kanang mga mag-work from home, no? Kanang kung naalang kay mautangan nga naka-internet connection, nga mag-work from home ka, nga dinha lang kas balay, or mubalhin na lang gyud ka og dapit nga kontakon nimo imong mga igsuon, unya adto na lang mo didto magpuyo, magpatabang ka nga makabangon ka kay para matabangan pug ka sa pagpadako pud sa imuhang mga anak. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan og daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.